Sa kamabulukon sa mga obra nining usa ka bantugang pintor, magtugayod ka nga normal lang ang iyang pananaw. Apan, sukwahi di kini sa iyang mga nakita kay siya usa ka colorblind. Siya si Celso Pepito, na tawo sa Daan Bantayan, Cebu, apan midako na ngadto sa Bukidnon. Bisan pa man siyang kondisyon sa mata, wala kini nahimong babag aron matuman ang iyang pangandoy nga mamahimong usa ka pintor. Karong buntaga, sayranta ang iyang makadasig nga istorya, ingon man ang iyang tinguha usab sa pagpaambit sa iyang talento ngadto sa mga aspiring artists dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Ilailahon nato karong buntaga mga kapuso sa spotlight na bantog nga Bisaya ang artist sa color blind ni siya. Mga kapuso, makauban nato Master Celso Pepito. Mayong buntag ug maupay na aga Master Celso. Welcome sa GMA Regional TV Live. Pakigreet sa atong mga kapusong bisdak karong buntaga. Good morning sa atong mga viewers. May buntag sa taga Cebu. Maupay na aga sa taga Leyte. Daghang salamat sa pag-uban ka namo Master Celso. Una sa tanan, gusto na mong maila-ila kinsa si Celso Pepito. Kano saan mo nabantayan, sir? Na doon na kay talento sa art. Nag-learn ko sa akong painting or sa akong pag-drawing. First day of my school sa UP, pag-soda ko sa Fine Arts, kay ang netabo magot, pag-graduate ako sa high school, nag-graduate ko sa St. Michael High School sa Linabo, Malaybalay, Bukidnon, and then I was awarded as Artist of the Year sa among graduation. So, nagtuo ko nga ang Fine Arts, abi na ko about lettering. All the way, gatuo ko nga ang Fine Arts about lettering. Makapabili boy duda gyud Sir Celso ang imong talento, imong minahimo. We heard nga doon ako no kay kondisyon sa mata, sir. One of those collectors are the doctors of one of our eye clinic in Cebu, no? So, na-invite ko niya dito, niya akong gihatod tong painting nga iyang gipalit. So, medyo busy siya. So, while waiting for him, ingon siya nga, by sales, while waiting for me, kanang i-check lang ni, tanawan ng libro dire kung unsa imo makitaan. So, ang katong ng libro, kung ito siya, Sir Nick, katong, para dito siya sa kanabitawang makita nila or ma-identify nila kung naay color deficiency ang tao. So, pagbalik niya, ngayon siya nga, uy, by sales, tama kay color deficiency, kay mo man mo nakitaan. From then on, akong nahunahunan nga, hopefully basig magamit ko sa Ginoo para mahimong instrumento sa iyang gusto sa kalibutan. So ayan nato karong buntaga kuno Sir Celso. Mamahimo ba sir? Unsa may tan-aw nimo ani nga mga color, sir? Kani sir, unsa may tan-aw nimo ini? Kada generally nga akong tanawa na murag blue lang na siya, either blue violet, blue or blue green. Murag ingon-ingon akong tanawa na siya. Dili ko ka-identify yun unsay klase sa blue or unsa na siya. How about this one, sir? Kini. Okay. Kani sir, sa tan-aw nimo. Kana siya sa akong tanaw, dool-dool na siya sa yellow-orange, yung nana. Kini sir. Murag ana, yellow or yellow-orange? How about this one? So tatanaw di. So namin ko gamay deficiency. Kini sir, third Kana one. siya, Let's is try it this. an orange? Orange? Red. Master Celso. Okay. How about this one, sir? Tapusan. Let's try this. You mean kanang letter or kanang background? Kining background. Black. Oo. Black? Yeah, actually, kung black, na marag maka-identify na kayo ko sa black. Black to, sir. Yes, so... Sir, pero yun sa nimo pagkahibaw kani adto sir sa color dihang magtrabaho na ka, magpaint na ka, dili ba lisod? Gituluan mi unsaon pag-arrange sa color, no? Ang color magod gi-divide man na into 2 or 3 categories. Ang number 1 kaning warm colors kanang yellow, red, blue, yellow, red, kanang orange, no? Kana basta mga warm colors, and then ang cool colors kaning mga yellow green, green, blue green up to red violet. Tungod kay akong gyud sa akong color according sa iyang usage. So di kay ko masaag mo na nga kung ang akong palit akong gamiton, dili kay ko problema, pero panglitan magpaint ang duha niya, imong ipahuwam na ko imong palit. Maglisod ko ga identify ana. So we heard nga imo pong gipaambit sir, imong talento sa painting sa makabatan-unan.
Yes, actually, ang ako tungod kay na naka-define ta nga gusto ta mo tabang sa atong society, makakita ko kani bitaw mga Sir Nick, kani bitaw mga nay potential mga younger generation of artists. Oo. Ato ni silang gigiyahan nga kana bitaw matarong ang ilang appreciation sa ilang pagka-painter. Lastly, to close this, Master Celso, mensahe nimo sa atong mga kapuso karon. Manghinaot ko nga kanang kadausan nato na may problema, no? So basta imo lang ihatag sa Ginoo ang problema, sayon ra gyud ang tanan. So just do the best thing that you can do and then everything will just be fine. Wow, thank you so much for joining us, sir. Ug daghan kami nakatunan kanimo karong buntaga mga kapuso, Master Celso Pepito. Salamat sa kay Salamat, Sir Nick sir. and good luck sa inyong programa. Salamat, sir. God bless.